Adlaw nga Martes karon mga kaigsuunan, sa 23 sa bulan sa Nobyembre, tuig 2021. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas, Kapitulo 21, versikulo 5 ngadto sa 11. Bihay pipila kanila nga naghisgot bahin sa templo, kun unsa kini katahong tan-awon nga gidayan-dayanan sa maanindot nga mga bato ug sa mga gasa nga gihalad ngadto sa Dios. Unya mingon si Jesus, "Nakita ninyo kining tanan, apan moabot ang panahon nga walay bisan usa ka bato nga magpabilin sa nahimutangan niini, kay ang tanan tumpagon gayon." Magtutudlo ng utana sila, kanong saaba kini mahitabo? Ug unsa man ang ilhanan nga moabot na ang panahon nga kini matuman? Si Jesus miingon, "Pagbantay kamo ug ayaw kamo palimbo, kay daghan ang muanhi sa akong ngalan nga magingon, ako mao si Kristo, ug muingon usab, miabot na ang panahon, apan ayaw sila tuuhi. Ayaw kamo kahadlok kon makadungog kamog mga gubat ug mga kagubot, kay kining mga butanga kinahanglan nga mahitabo gayud pag-una, apan wala kini magpasabot nga mao kini ang katapusan." Mipadayon siya pag-ingon, "Ang usa ka nasod makigubat sa laing nasod, ug ang usa ka gingharian musulong sa laing gingharian. Mahitabuon niya ang makalilisang nga mga linog, gutom ug kamatay sa lain-laing dapit, ingon man ang makahadlok nga mga butang ug mga dagkong ilhanan gikan sa langit." Mga igsoon, ang Ebanghelyo sa Ginoo, daygon ikaw o Kristo.